and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Doktrina. May nakaikyas, Karoli. Maayo para sa nakaikyas, Kalusyo. Nganong makaayo man, Karudi? Aron sila mo balita ni Colonel Ronald Joaquin, ang bagong camp commander sa kampo nga tong gisod kamiri. Nganong naingon man yan imong reaction sa imong dagway kamiri? Muragwa kay kahimuot sa naangkon natong kadaugan. Nganong nahibaw ka bahin anang Colonel Ronald Joaquin? O ganong nahibaw ka man nga siya na ang bagong camp commander sa maong kampo? Unsa ka magidi ay, Karudi? Di na matingali na nga mistil ipangutana pa nimo. Tungod kay sayo na kay natong pagsuod sa kampo aron luwason sila si Manang Yuli, si Suping o si Karini. Nabalita dayon kini sa mga tigbalita. Og maoy nagbansiwag ang nahitabo busa. Gibalita usab nga giilisan ang camp commander. Og bag-o kini. Siya kini si Colonel Ronald Joaquin. Gibalita kamiri. Ang tagapatag kon syudad nagkinalan man ganig maminog balita. Unsa na kakitang niya sa bukid. Natagbaw ka ba sa kung tubag sa imong pangutana? Umana ang clearing, Karudi. Natagbaw ka na ba? Kalimti ka to. O pasensya na. Usahay no, mahimuot ko nimo. Ano mahimuot ka man ako? Tungod kay mailak ayo nga hangtod karon. Nagbaton ka paghihapo pagduha-duha diri. Nasayop ka. Dili pagduha-duha. Ug usahay sad Kung dili bitaw. pagduda. Ug usahay sad bitaw. Managana na ko mo padaol nimo. Aron dili mo samot ag imong pagduda nako. Ikaduha. Kung kanunay ko magpadaol nimo, masak pa na hinuno niya ko. Unsa ka to? Dagang patay. Oh. Kung may nakaikyas, pan, pipila lamang kabog. Mapuna kayo ang kalaugan sa tampag. Karoli, Kalusyo, unsa ka na? atake kong tambo. Kunon sa isunod ng buwan. Siguro ang tanan nila mga armas o mga bala. Idugang nato kini sa ato mga armas o mga bala. Ang duha ka 6x nga puno sa mga hayop, drivean sa atong kauban o ipang-uli ang mga hayop ngadto sa mga tag-iya. Nahibawa na mo, Kalusyo, nga kanang mga hayop, gilunggob lang ka na o wa bayri, kon wa palita. Bisan ka ng pagpangayo, apan wa ka na pangayo Yan ang mga pasista. Kung mapakanaog na unya ang mga hayop, kinahanglan sa wailangan, sunugon ang duha ka 6x o anha na kita magbuwag-buwag. O yun ba kamo sa kung hunahuna? O yun! O yun ako, Karoli. Kamere? Iuli sa mga masa ang angay sa mga masa. O yun ako, Karudi. Salamat. Laing na mapulang kalaugan. Sa digmaan! Mabuhi ang bagong hukbong bayan! Mabuhi ang bagong hukbong bayan! Hipusot ang mga armas. Anong masasabi ni mo, bata? Expected ba to para sa'yo? Or unexpected para sa'yo? Expected na expected, General. Sir, tungkol kaya ako kining ambisyon. At totoo yun. Matud pa nila, maganda ang resulta kapag naakay ambisyon, sir. Correct. My next step na ambisyon will be... Wala ka ng ibang mapupuntahan. Way nalain. You'll be a general soon. Pero mayroon pang next step after ma-general na ko, sir. What is that, bata? Na maging mayaman ako. Sa'yo na lang kayo pagpadato kung ma-general na, right? And that is my final ambition, sir, General. Excuse na, General. Loy, sa tuyo. Pati kayo malita, sir. Sa balita, Huwag mo abot bisan usa ka hayop, sir. naunsa ba sa Major Torres? Tulo na lang na biling sa nag-convoy unta paingon din sa kampo, sir. Kung sa ito sabot, Loy! Ano ba yan, Ronald?
Giambo sila sa mga NPA. Hasta si Major Torres. Apil o kamatay sa mga ambush. Sir, naambo sila si Major Torres. Wow. Kasali si Torres sa mga casualties. Paano na ngayon? Wala tayong makakain. Too bad. Diin man sila ang busi, Loy. Nabalik na diyan ninyo ang inyong mga hayop, ha? Sige, di namin magdugay. Pagkuha lang ninilagi ka na mo. Salamat tayo. Say, ato na kami. Ping mo, mga tipa. Ping mo. Naumin ninyo. Pinasikasin gini ang pagsuportar ninyo. Amping mo. Amping mo. Kabausap, amping ka mo din eh. Salamat kayo, sir. Ganiha ka na kamere. Dito pa sa pag-uli nato sa mga hayop sa mga masa. Samtang nagtutok ka ni Rudy. Sugsugo na basab ko nimo? Nihigayon na dili na ni sungog nako. Usa na kini ka tinuod nga istorya. Tininuod nga istorya. Ug mao kini ang akong naobserbahan nimo. Seryoso ka kaayo nga nagtan-aw ni Rudy. Dili malimod nga permi kong magduda sa iyang pagkatao, ka Agnes. Apan karon, nawa na ang tanan kong pagduda. Limpyo na si Karudi. Buang ang tao nga dudahan si Karudi nga usa ka traidor. Naaraman day na. Basta ako, bisan gamay, sukad pagid ka ni adto. Wagid ko'y pagduda ni Karudi. Wa ka may bao. Nga unsa ka Agnes? Mukuyog na sila si Karudi ug yung mga kaubanan ngadto sa atong kampo. Ha? Daghan nga mga armas mga bala atong nailog gikan sa mga pasista. Bahinon kini sa atong unita ug sa unita ni Karudi. Naman ka magtingog. Wa ka malipay? Buhi ka og ang imong mga kauban nga nabalik namo, Mary, anak. Why iban bisan usa, Mama Yolanda? Istoryahi ko, anak. Wa sila'y dag-anan, ma. Bisan mibaw sila, apan wa gyud sila'y dag-anan. May tulong nga nakaikyas. Apan mo na lang ipadaginot ni Karudi. Aron may makabalita sa ilang mga opisyal nga gipang-ihaw na sa mga NPA ang ilang mga sudaw. Ni si Rudy? Di asa kong luyo, Mama Yolanda. Rudy, ni di ay. Mayong buntag, Manang Yuli. Kumusta naman? Ani malipayon kaayo. Ay, ani ka na ba? Mabalik ka na ba din, he? Dili Manang Yuli. Magbahin mi sa mga armas, maong mikoyo ko nila din, he. Human sa paragtigom nga himono niya din, he. Mubiya na sa mi din, he. Abi na, kung mabalik ka na din, he. Kompleto na ba kita? Si Kamere. Kompleto na, Kalosyo. Salamat kay Mayri. Niyarasab si Ka James o Karini. Kompleto na, Kalosyo. Sugdan na nato ang tigom, Karoni. Alang sa kasayuran sa tanan, ano na isulti ka nato si Karoni? May katap na kining maong balita sa kinatibukang partido sa atong kalihukan. Karoni. Salamat, Kalosyo. Una sa tanan, dawatan ninyo nga akong mapulang pasalamat tungod sa nagmadaogon nga tambang dili palang dugay. O ang labing una, o kinalang nga hatagan gyud og pagtagad, mao nga atong kasiguruan. Tungod kay musugot kitag sa dili, mubaos gyud ang mga pasista. Unang ig-o nila mao ang mga masa tungod kay sayod man sila. Nga humo kayo kitang sakitan kung ang katawhan na mao ilang sakiton. Magbinantayay kita, kitang tanan, aron di sila mulampos. Daya kong iyagyag nga tinaguan sa pasistang gobyerno nganong gideklarar sa presidente ang balaod militar.
Ang gitawag og Omega-12 was behind the martial law. Omega-12? Unsay buti pasabot sa Omega-12? As 12 apostles sa presidente, ang niya nga nasuwat nako, mga pitura sila og kuwang og upat. Pero kining wow mo'y kinaligunan sa gitawag og Omega-12. Kinsa sila, Karudi? Naguna si JPA, si Fidel, Nisa Chief Fabian, Lieutenant Colonel Kuhangko, PC General Rafael nga maoy mi-officiate sa turnover ceremony para ni Colonel Joaquin. Laing tao nga mao ang behind sa martial law mao si AFP Chief of Staff Romeo ug ang Air Force Chief Dan Codo. Kini uban pang mga personahe nga mga itoy sa presidente mao'y mitabang og sakit sa Pilipinas ug sa mga Pilipino. May mga generals nga wa na makagusto nini mga tawhana ug wa na makagusto sa presidente apan alaot kining silang tanan tungod kay nahibaw-an na silang daan ug paabuto na lang nato ang mga balita nga anam-anam kini sila mga wagtang kay pamatyon aning madaog-daugong kagamhanan sa Pilipinas. Gikan dinhi, mulahos kami ngadto sa baryo diin gipanguli nato ang mga hayupan sa mga tag-iya. Magunsa ka man dito, Karudi? Kinahanglang bantayan ang mga katawhan sa buong baryo tungod kay mao kini ang target sa mga pasista ug posible nga may masakir nga buhaton ang mga pasista. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!